Gipahibaw sa pag-asa nga gumikan sa bagyong Basyang din gipaubos na sa storm signal number 2 ang Kabisayan, dunay dakong posibilidad nga motumaw ang storm surge o ang dako nga bawd. Jinxie Bargio, sige ni mi. Naanad na sinang Chona nga sa matag higayon nga dunay hulga sa bagyo, kanunay na lang siyang mapektuhan ug mahasol kay dinhi daplin sa baybayon sa sitio Kalubihan sa barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay, siya nagpuyo. Apan dihang iyang nahibawan nga adunay posibilidad sa storm surge sama sa nitabo sa Tacloban, mibati na siya og kabalaka. Pero ang bawod yung problema, mangandan yun, mga makit yung asa may padungan, ni basta ang bawod ako. Sa mga tuog, pamuana? Dili yung may katuog og bawod na mo kuhan, kanang muod ako. Apan si Edgar, pag-ampo ang iyang saligan, awhag niya sa iyang mga silingan nga mag-monitor sa kahimtang sa dagat sa di pa kinimutaob, pasado alas 10 unyang gabi. Lang yung kuha na niya, mga bata, kailan nga mag-ampo lang mis Ginoo nga dili may dayon diri, kalamidad na to. At least sa mga bata karon o mga ginikana magbantay sa sitwasyon karong gabi una. Gipaybaw sa DOST Pag-asa nga atol sa paglandfall ni Bagyong Basyang karong gabi, makasinati na sabog kusog nga mga pag-uwan, lakip na ang posibilidad sa storm surge. Ang dagat is 1.8 taas kayo. So atong painuan na itong mga infeksyon na dili lang sa flash floods, also sa landslide, but also the possible storm surges along the coastal areas. Magin na itong bantayan ron. Dugang sa Pag-asa nga ang storm signal number 2 posibleng makalangkat og mga kahoy, pagpanglupad sa mga nipa, mga pilo ang atop ug di sa bangayang ibiyahe sa kadagatan ug kahanginan sugod karon. Jinxie Bargio, Miss 5. Gipasidaan ang Provincial Agriculture sa mga angay buhaton sa mga mag-uuma atol sa Bagyo. Kini naglakip sa pag-harvest ng daan sa mga hinog nga utanon sa dili pa moabot ang bagyo ug mahimo na sab nga anihon ang mga utanon nga unta i-harvest pa sunod semana. Angay sab tantangon ang mga guwang nga dahon sa mga mamunga ug tanom. Dili una mananom ug dili sab mag-fertilize sa mga utanon aron malikayan ang danyos. Higtan sab ang mga bunga sama sa kamatis ug talong gamit ang straw. Sa nasayran nga 4 ka lungsod ug bakbayan sa probinsya ang apektado human sa talag saong kabugnaw, ilabi na ang bukirang bahin nga miresulta sa minus na supply sa mga utanon ug pagsaka sa presyo niini sa merkado. Mga residente sa Barangay Gaar sa lungsod sa Balamban nangandam ng daan sa pagkuso-kuso sa Bagyong Basyang. Jinxie Bargio, sugin nimi. Matag adlaw na matikdan sa mga residente nga nagpuyo duol sa tunghaan sa Barangay Gaas lungsod sa Balamban ang paghulpa ining yuta. Nabalaka sila nga mudahili kini sa gayong mukusog ang uwan unyang gabi epekto sa Bagyong Basyang. Gibatig kakulba sinang Susana, di ng ilang panimay, ang naagyod sa tiilan sa bungtod din ni hulpa ang yuta. Nakuyawan dyan may ano mo, kay simbak ko dyan maglansla na rin. Apiktado man dyan may. Apiktado man dyan may. Bakit nang ingang sikap nga. Mag-uwan na lang gan, mag-uwan dili na mistil pa ingnon. Mubalhin na lang yung diretso sa babaw. Miyerkules pa diyang gibiyaan sa mga bakwit kining evacuation center apan hangtod karon nagpabilin lang gyapon nga nagbarog dinhi sa ilang sports complex kining mga tents isip pagpangandam sa umaabot nga LPA. Matod ni Kapitan William Henel, wa na ibisan usa ka evacuee ang nagpabilin dinhi kay giasikaso na nila ang ilang mga umahan alang sa adlaw-adlaw nilang panginabuhian. Apan tungod sa hulga sa bagyo, mamahimong makabalik sila dinhi sa mga tent. So, nabalik ko sila, hangyo ko sila nga, mubalik ko siya kaninit-init naman. Pero pagka, giinan ako pa sila nga, umuulan na kani, ayaw na paabota pa nga kami pa yung nga, mubalik ko dili, diretso na mo sa evacuation center. Dili na mo kumpiyansa sinang Marsing. Matod niya, nga kun mukusog na ang uwan unya, mubalhin dayon siya sa sports center. Pagkaroon mo, bundak yung kusog, diretso na lang yung dito sa complex amo ang ibakwitan. Kaya delikado man sad kayang amo kay ang gikan dito sa Nahunlak, diretso man sad tabon sa among balay. Nya na naman jud nagambak naman ang yuta gaduol-duol sa amo nya. Naama ko'y mga batang gagmay, delikado man jud. Agig pagpangandam, nag-repack na sab ang barangay ug mga buwad aron dunay daling maluto ang mga maapektuhang pamilya. Ining multicab sa LGU Balamban mausay gamiton unya sa paghakot sa mga residente.
Lakip nga gipasabot sa kapitan nga hangtod ron ang naapagihapon sa no habitation zone ang mga mulupyo kay wa pay relocation site. Ang ato pa mong kuning ipa-check sa MGB kanang atoa karon nga identify nga relocation site, dili sa gyud namo na itandugon kun dili klaro gyud sa MGB kung safe ba o kung dili. Jinky Bargio, News 5. Napakgang sa kapulisan ang plano sa duha ka gun for hire sa pag-assassinate sa usa ka opisyal sa lungsod sa Asturias. Patay ang usa sa mga suspek samtang samaran ang kauban ini. Leslie Caminado Vistil, Sugid Limi. Kining mga armas ug mga bala ang nakuha gikan sa duha ka suspetsadong sakop sa gun for hire. Ang duha gituho ang mo-assassinate sa usa ka opisyal sa lungsod sa Asturias. Apan wala damha sa duha nga imbis nga sila'y mupusil ug mupatay, sila na hinuoy na pusilan sa kapulisan at usan hitabong pinusilay. Ang hepes kapulisan sa Provincial Intelligence Branch mipadayag nga nakadawat silang taho kalabot sa mga plano sa pagpatay sa usa ka opisyal sa Asturias. Yeah, they are there on that area for possible liquidation against a high-ranking government official. Fortunately, nakuha na ito ang info and also with kuan nga na at sa holdings at usa sa nagipangita isip nga usa sa wanted person. That is why the operation was hatched. Sa ilang gihimo nga operasyon, nahitabo ang sinukliay ug bala, batok nilang Jonathan Ruby ug kauban niining Edgar Escalante. Gani nagbinayluay og text ang mga suspek kabahin silang plano kagahapon. Samaran si Jonathan Ruby, samtang wala na makaabot nga buhi sa tambalanan si Edgar Escalante. Natay mga nakuha nga text messages and itong mga exchange of text messages na mo presume gyud nga naghuwat na sila. Actually, they're on the execution phase na gyud. They have to execute the plan nila nga liquidation. Kung wala lang na-update sa atong operatiba, basta natay nang hitabo sa atong target, sa ilang target. Mato ni Albutra nga ilang gimbestigar karon ang mastermind sa planong pagpatay sa opisyal sa Asturias. Lakip usab nga pasakaan sa kaso ang mga nagsugo kanila. Giila usab karon sa kapulisan ang ubang mga kauban nilang Jonathan Ruby ug Edgar Escalante nga apil sa plano. Initially, there were insinuations that there are halo nga politics. But then, this is still subject for validation. We are digging more evidences, more information, so that we could conclude kung unsa gyud ang motive why this person was targeted for liquidation by gun for hire personalities. Our provincial director is tasking all stations to conduct backtracking sa mga cases nila nga shooting incidents nga among gipadani mga pictures nila. Who knows, these people will be identified by the witnesses of such shooting incidents. Leslie Caminado Vistil, News 5. 17 anyos nga notadong tulisan sa Banawa area na sikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch human nagpatabang ang mga minor de edad nga biktima sa pagpanulis. Ray Pasaporte, Sugid Limi. Mo'y duha-duha nga gila aning duha ka mga minor de edad ang suspek sa pagpanulis na si Michael Navarro, 18 anyos. Matod sa mga minor de edad nga si Navarro maoy ang mitulis kanila gamit ang paltik nga 38 revolver. Mga pasado alas 3 kagahapon sa may Good Shepherd, Banawa, Barangay Guadalupe. Mga kalo ang usa ka cellphone maoy nakuha sa tulisan. Tanda rin siya tagadiin yung ubay. Nasa ko nga taga-tugas. Otong doon din na siya dahil yun. Ubay, tulis na bay. So, nidagan ko, nakupan mo niya. Otong, ikiwan na lang ko. Misumbong sa pulis ang mga biktima hinungdan nga natigayon ang follow-up operation sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch. Dito sa naitabuan sa tulis, naabtan si Navarro ug nagtuo ang kapulisan na nag-atang na usab kiniglaing biktimahon. Si Navarro giingong sakop sa luha-luha gang. Kamo ko rin nagtion. Hindi mo ko eh. Bakit kung kauban yung tiyon na. Saman, anong nanulis mo? Tripping lang. Kaya nung kauray kwaon. Kwaon dahil lang. Okay. Yung yapin ng cellphone. Ang ila ko ng grupo, gitawag ka ng luha-luha. So, doon ay patik sa ubos ilang naong sa mata ba. So, unas ka lang, manawagan ko sa mga biktima, kaya daghan na kayo na biktima dahil sa may Good Shepherd. Permanente makita, tinira siya magsulo-sulo rin dito. Ray Pasaporte,
News 5. Labing bagong software na makatabang sa intelligence gathering o sharing sa kapulisan sa Police Regional Office 7 gilusad kagahapon. Ryan Sorote, Sugilimi. Ang Intelligence Research Information System kung IRIS may bagong kahimanan nga na-develop sa Police Regional Office 7 nga moabag sa ilang mga operasyon. Mas komprehensibong intelligence gathering o sharing ang tumong sa IRIS nga may labing una sa kasaysayan sa Philippine National Police. Hindi man tayo pwede magpaiwan kasi nga halos lahat gumagamit ng technology, even criminals. So hindi rin tayo dapat magpaiwan. Ang Regional Intelligence Division may ni-develop ini. Naapa sa first phase ang IRIS nga nanginahanglan og 1.8 milyones ka pesos aron makumpleto bugtong mga provincial ug city intelligence offices sa Cebu, Siquijor, Bohol ug Negros Oriental ang gipangtagaan og IRIS. Masayo na unya alang sa mga intelligence personnel ang pag-ila o pag-share of intelligence information pinagi sa bagong software. Then we'll just encode there some keywords and then hopefully na mo hit. So all those people, objects, vehicles for example and firearms that are somehow related into this particular hitabo will come out. Kompleto kini sa mga background sa mga persons of interest o kriminal gikan sa ilang giatubang nga mga kaso, mga gipanag-iyang mga armas ug sakyanan. Gipasalig sa RID na secure ang ilang system ug di kini basta-basta nga ma-access sa di mga otorisadong tao. Kabahin niya sa phase 2 ug 3 sa IRIS program ang paggamit og high-tech nga fingerprinting ug optic database. Ryan Sorote, News 5.